balay ni Bilay libat, ang balay ni Bilay libilat. Ang paliyag kayanan. Ang paliyag kayat. Ang paliyag kayat. So what's up mga singgaw? For today's video mga singgaw, kay manghatag-tag panglibreng gasolina sa mga tricycle driver, pero ato silang ipatang twister. O pag games ba, O pag games. Ano na sundayag? Laos. Ready. Okay. Jara ako sang isang call. Ang balay ni Bilay libat, ang balay ni Bilay libat, no? No. Ang balay ni Bilay libat, ang balay ni Bilay libat, ang balay ni Bilay libat. Nabilat naman noon. Ang balay ni Bilay libat, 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 ang balay. Okay, perfect. Salamat, thank you. Thank you. Naipay panyapon. Thank you. Ang balay ni Bilay libat, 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 ang balay ni Bilay libat. Okay. Ang palaya pakataya sa katayanan. Ang paliyap. Pakataya sa katayanan. Ang paliyap pakatayanan sa paliyap pakatayanan sa Oh, kataya. ang paliyap. Ang palaya pakataya sa katayanan. Ang paliyap kayanan. Ang palaya pakataya sa katayanan. Ang paliyap katayanan. Tayanan. Tayanan. Ang paliyap katayanan. Ay, ano kayo bikin ka? Okay, balik. Tagal bigyan mga singgaw. Balik. Sige, balik. Paliyap kayanan. Ang paliyap kayat. Ang paliyap kayat. Ang paliyap kayat. Ang palaya pakataya sa katayanan. Ang paliyap katayanan. Tayanan. Ang paliyap katayanan. Tayanan. Imbes atong ihatag kay 50 round ta kay consolation prize ato lang tagag 100 kuya kay. Okay. Salamat. Okay, kuya, okay. Game. Ang palaya pakataya sa katayanan, ang palaya pakataya sa katayanan, ang palaya pakataya sa katayanan, ang palaya pakataya sa katayanan. Oh, drama singgaw, libre panggasolina nila. Salamat sa panggasolina. Buhay kong minsan ay walang direksyon. Tila kay lupit-lupit nito panahon. Huwag kang sumuko, huwag kang manlumot. Ituloy mo ang laban, bangon kaibigan. Gusto niyo na natong video mga singgaw, nasa tepelelan yung bago natong gikalingawan nga duwa. Mao ni ang PH MOBA. Matik mga singgaw, basta bago gay nga duwa, taas kini sila win rate, sure ball jud nga mo daogin mo. Ug di po mo maburi mga singgaw kay daghan kini sila klase nga duwa. Pero atong pinakapaborito ani kani yung Super Ace. O di ara mga singgaw, pag abot ninyo diri. Kamo na bahalag pila inyo ibit. Mas nindot jud dako yung bit para dako pumugdaog. Oh, kita ginagmay lang tagod. Bita 100. Oh, spinta. Oh, queen. Oh, ha? Oh, scatter ay. Scatter ha? Scatter oh. Scatter. Oh, di ara mga singgaw spinta. Oh, king. 800. Punay pa. Yay. King. Okay na sad. 800. Punay pa. King. Hurt. 600. King. Wah, oh di ba? O di ba mga singgaw? Atong 100 na himong 2008. Piti pa kayo sa pagkasya og pag-withdraw ni mga singgaw. Dali ra kayo through GCash ra. Disclaimer lang mga singgaw ha, bit responsibly lang. Kana lang naka-extra nga kwarta. Ug bawal is mga bata. Kung sa pa yung gidugayan, pag-register na, nasa comment section ang link. PH MOBA.